Hello mga kakiat, may hapon ninyo. Nayaka karon sa atop sa among balay. Nitongtong ko akong i-share ninyo ang view dire sa among barangay Lugar Ilaya, Purok Manggaono. Ako i-share ninyo ang gamay nga skyline dire. Tara. Na mao ninyong makita sa skyline nga re. Ay mga pila ka buk balay. Tara. Tara. Mga balay. Ay lang nag-appeal kong tuhod kay lagom mo ba kayo na tuhura. Ay iro ang kuyog tao. Tayo daw sa unahan ay gaso-aso. Mo na mo makita dire nga skyline sa Lugar Ilaya, San Fernando, Cebu. Na bukid. Kala. Na lubi ay botong. Ay sa ganahan yung maglamaw diyan mga botong siguro na napadari mga lubi pilan lang kabuok sa sa Bagyong Odit sa una grabing lubi diri dapita tagas pa kayo karon na pilan lang ni kabuok action nagniob hapon naman god kaya bukid na pa yung mga balay nako na history ning lugar dere labi na kini Buntura ingon sila nakapuhan ko ning mga hapon sa unang panahon kini Buntura nakapuhan ko ning hapon sa unang panahon kini duha man ni kabuntod ka atbang kini dapa yang atbang kini nagliter B kuno ni sila duha kay atbang man dili liter B kanang ilawom sa panty lain na sad to kini ana liter B ni kay nagatbang mo ni paisom gamay liter B na siya lugot man na sa ubos isla nakampuhan kuno nag hapon sa unang panahon gali kining mga kining kasagingan diri ari kuno magsubay mga hapon re magsubay mga hapon nako na ipanglukdoon ingon sila mga kahon kuno lukdo kuno mga kahon ng mga hapon magsubay diri paingon diha nang lugot na so diha nang lugota ambot ang pangutana to unsa kay so dato mga kahon di ba ka mga nuog di mga labhanan namsod kuno diha kung padung to mga laba bagay na may tubo diha may tubo diha nya kung padung to mga laba usa ka magsag-op to isos kahon tubig kay di biya tanan sud og kahon giingon lag pressure basig mga nuog ra dito bukid minon yung kakatkat kang hapon na bukiran katumoy na kabakang nga mga hapon kakatkat ka di ka mga ligid mga hapon diha tabalay usara ka buhok awan yung mga kakiat napay lubi nga tagas to nahan mo na siya ka na dihapita mo na ang proper Ilaya napoy bukid nga taas kayo nga tawas lang ako kakiat kay buong lang itungtong ko rin sa top was lakibaw nga kaliwat kog unggoy hilig man ang unggoy kat kung kanis sila sa una kanang pangpangan ako na yung mga unggoy kana kining kalibunan dire sana ako na yung mga unggoy dire pero wam ko kitag unggoy na mas balay sa libon wag kayo makita ang unggoy ambot nang sa unang panahon kasi naa siguro karon nang hadlok na kay mga tao murampog na og unggoy sana ako na yung mga unggoy ko na dire libon bi ani dire nindot sa view mo siguro nakauyon ang mga hapon dire kay nindot mag view basig nanas lang nindot nga view hilig man nag view ang mga hapon bukid ay balay babaw ba nga skyline diri nga gagmay ba nindot sa nagidrig skyline labi na kanang buntag sayo karon hapon naman ko medyo hanap-hanap na pero maklaro gihapon katumontura tumoy kay tumontura to masig na unggoy diha di naligid siguro unggoy mo nang nahurot na di nahurot ng ikaon akong gipahiyagan gamay kaya pero makita nyo oy nangiog man nun ara kita nyo kuan ba kita nyo ang pandere ara naidagang saging sa
Ibong ka daghang saging kanunon biya sa unggoy pero wa may unggoy. Na siguro yung unggoy dre basig naning tumoy snubi. Wa po do. Unggoy mga kagiat. O daray unggoy mga kagiat ay. Tara unggoy. Paleho kog subscribe mga kagiat. Thank you.